Uwi na lang ta, bibi. Tara, kay... Uy, wak man ay kahoy di ay dito na sa balay, no? Kaya na, kurot naman. Saan ka eh? Magapit na lang tag kahoy. Aw, diri lang ka, kay mong adto ko Uy, dito. ang kunin mo. O, unsa, amun ako nagkuhan. Uban ka na kung bagnot man. Bukubos. Aron, baba ko. Mubaba? Oh, mubaba ko eh. Ah, sige. Wah, di. Sawa ko ka baba. Di. Oh, sige. Ulit ha. Okay. Oh, mga kahoy, dabang inong kunong. Oh, sige lo. Kay naluoy na gyud ko nimo luba kaganiara maski imo kung gikatawan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Girin na lang ni kahoy. Ano sa'yo na pagpapasaan? Katulong panguha atong tuadong o. Sige. Oh, na. Tabang ko lubi. Oh, sige, tabang. Kay ano mo ganyan? Ito kay mababa na na. Kay, Sanggot ko. wag naman tayo kuan. Kahoy, nahurot naman po itong akong lalabog dito. Tabang ka. Kay, wag may laing di ka sugnod. Gani. Kay, buhit ko yung palwa. Di hala na, George. Yeah. Kay, pasalan ko na. Kay, parang naano po day kami. Kalan nilo. Ayaw na na, kay gahit man na. Katawan ko luba. Ha? Ako kalimot ato. Mabanto. Ako manggani nga. Timpakan ko, itatawang po gani mo. Balsa na. Pero balsa na. Dai na nunuoy. Balsa na ito. Hoy, napa. Gini ako ba? Hoy, napa. Dai na. Sipaan ko dito. Ya. Payat magkukubot. Adi, agarsa. Ayo. Gini ako ba? Tama na na doon. Kana, madala ni mo ibot? Oh. Oh, dala. Dara ka dinde. Ay, dalo na ako dara lo. Oh. Kaya kung pasaanon. At tayo sa kung niya. Dali. Ay, John. Kung ni dalog balay. Sige. Sige, lakaw. Yan. Kita pula namang kuan lo eh. Ayaw na lang na sugnod-sugnod. Kaya sige pa mag yung uwan, wa pa mag yung undang-undang ng ulan. Hindi. Dito na kabag basig matumbahan ka na. Pati ka ng tabang. Gani. Ama yung kalo, ay liwat yun ko sa inyo. Hindi totoo yan. Oo. Liwat yun muna ako. Pugihan ba? Sa langgam siloy. Dato ni putulog. Oh, diara kay. Dara ana. Main na dia. Hawa George. Dara. Una na to. Oh, hawa mo. Dito na ko dabas. Oh. Hawa dia, hawa. Na ako dabas. Ko dabas dito. Na kay dabas, na kay siso. Oh. Ina. Kina. Eh, mainom. Kuha na mo siso George. Ha? Nasa mo Kuha. kay karon. So, Patay. So, ada dito na bilin. dara ko ko. Dara ko na kunso. Oo. Oh, kayo tay. Bili na kunso. Bago na bili na. Sige na. Kuha ninyo dito kay gikapoy na ko kay mo inom ko. Wapo to kay bugnaw.